Mga igsoon, mga anak sa Dios. Ang ngalan nga Judas adunay lawom og complicated nga kahulugan sa kasaysayan sa Biblia. Sa Hebreo kini gikan sa pulong nga Yehuda o sa English nga hubad Judah nga nagpasabot og praised o gidayig. Makapahuna ta nga kini ngalan nga Judas o Yehuda usa unta ka ngalan nga puno sa dungog og pagdayig. Sa daang tugon si Judah, usa sa mga anak ni Jacob, ug gikan sa iyang tribo mitungaw ang mga hari sa Israel. Mao nga ang ngalan nga Judas dili dautan sa sinugdanan kundi usa ka ngalan nga halangdon, ngalan nga honorable. Apan salan ba sa bagong tugon tungod kang Judas Iscariote nga mitraidor kang Hesus, ang ngalan na puno na hinuon og mga negative nga kahulugan. Ang usa ka ngalan nga nagpasabot og pagdayig o gidayig na himong simbolo sa pagtraidor o sa pagbudhi. Kini nagpakita nga dili ang ngalan ang magbuot sa kinabuhi sa tao, kundi ang iyang mga desisyon. Ang ngalan mahimong maayong sundanan, apan ang kinabuhi o mga personal nga mga desisyon mao sad maghatag og tinuod nga kahulugan niini. Mao nga ang ngalang Judas usa ka pahinumdom nga ang tao mahimong motipas bisan pa sa iyang maayong gigikanan. Apan sa sama nga paagi ang tao mahimo usab mubalik sa kaayuhan kung mupili siya sa hustong dalan. Ang ebanghelyo karon nagpakita kanato sa padayon nga plano sa mga leader sa mga Hudiyo sa pagpatay kang Hesus. Human sa milagro sa pagpabuhi kang Lazaro, imbis nga mudayeg og mutuo ang uban nahadlok og nangasuko. Mao kini ang atong tan-awon karon sa atong pamalandong. Unang punto, ang dili pagdawat sa kamatuoran mahimong musangpot sa pagpalayo sa kaluwasan. Sa ebanghelyo daghan ang mga nakakita sa milagro apan wala gihapon sila mituo. Imbis nga mudawat sa kamatuoran nga si Hesus, anaa gayud ay gahom og siya mao ang gipadala sa Dios. Ilang gipili ang pagdumili tungod sa ilang kahadlok og kasina. Mao nga ilang giisip si Hesus nga threat o hulga alang kanila imbis nga manluluwas. Sama sa giingon sa kasulatan, if we let him go on like this, everyone will believe in him. John 11:48. Sa binisaya pa, kung pasagda nato si Jah, mutuo ang tanan kaniya. Ang ilang kahadlok nga mawad-an sila sa ilang gahom, sa ilang mga benefits, mao'y nagtukod nila sa pagdumili sa kamatuoran. Sa atong kinabuhi, usay pareha sad nila. Makailata sa kamatuoran, makailata sa Ginoo apan dili nato dawaton tungod kay lisod o dili pabor sa atong gusto. Ang pagdumili sa kamatuoran dili lang ni siya sayop nga panghuna-huna kundi mahimong hinungdan sa sayop nga buhat. Kung magpadayon ta sa pagdumili, hinay-hinay tang mapalayo sa Dios. Nabitaw to usa ka barber tinggupit nga samtang naggupit siya sa usa ka bata, nagpunay siya og hisgot nga dili siya motuo sa Dios. Kini siyang barber daghan kaini siya og mga litanya nganong dili siya motuo sa Dios. Ug ang bata nga iyang gitupihan naminaw ra pud taon. Human nga natupihan ang bata, giingnan siya sa bata, dili ko motuo nga naay barber. Nakuratan ang barber. Mao pagani pagupit niya sa bata tas giingnan na manoon siya sa bata nga dili mutuo ang bata sa barber. Mong nakatawa siya o giingnan niya ang bata. Ngano man taon do nga dili ka mutuo nga naay barber nga ako man gani nagupit nimo. Barber man ko. Ug niingon sa iyaha ang bata, mao na diha. Bisan dili ko mutuo nga naay barbero, tinuod gihapon nga naay barbero. Pareha ra sad na sa dili nimo pagtuo nga naay Ginoo.
Bisan dili pa kamo tuo, naa gihapoy Ginoo. Ang punto mao nga ang kamatuoran sa Dios dili nato mabag-o bisan unsaon nato. Ang pangutana mao ni mosalikway bata o mudawat. Busa ang panawagan kanato mo ang pag-abli sa atong kasing-kasing sa kamatuoran sa Ginoo. Ayaw kahadlok sa kamatuoran bisan pa kini sakit o magkinahanglan og kausaban kay sa katapusan ang kamatuoran maoy maghatag og kagawasan o kaluwasan. Ang dili pagdawat sa kamatuoran mahimong musangpot sa pagpalayo sa kaluwasan. Ikaduhang punto, magpadayon ang plano sa Ginoo bisan pa naay musupak nga tawo. Sa Ebanghelyo, klaro nga adunay plano ang mga leader sa pagpatay kang Hesus. Apan wala nila masabti nga kini kabahin sa mas dako nga plano sa Dios alang sa kaluwasan sa tanan. Sama sa giingon, He would die for the nation, and not for the nation only, but to gather into one the children of God. John 11:51-52. Kung sa binisaya pa, mamatay siya alang sa nasod, ug dili lamang alang sa nasod, kundi aron tigumon ang mga anak sa Dios. Ang ilang daotang plano nahimong dalan aron matuman ang maayong plano sa Dios. Kini usa ka dakong paglaom para nato. Bisan pa sa mga kalisdanan o sa mga daotang plano sa kalibutan, ang Dios nagpadayon sa iyang buhat. Walay makapugong sa iyang plano. Bisan pa sa pagbudhi ni Judas, wala mapildi o maset aside ang misyon ni Jesus. Hinuon kini nahimong dalan sa kaluwasan sa tanan. Kini nagpahinumdom nga walay sayop o kasakit nga walay kahulugan sa plano sa Dios. Ang atong papel mao ang pagsalig ug pagpadayon sa pagtuo. Busa sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, kung makasinati ta og pagsulay, adyaw dayon ok-ok, mangluod o mawad-an ba sa paglaom. Ang atong kinahanglan mao ang pagsalig ug pagpadayon sa pagtuo bisan lisod ang dalan. Magpadayon ang plano sa Ginoo bisan pa naay musupak nga tawo. Story time. Nay nangutana nako, Father, unsa man sad pasabot sa ngalan nga Jesus? Ang ngalan nga Jesus gikan sa Hebreo nga Yeshua, nga nagpasabot og God saves o ang Dios nagluwas. Mao nga sa matag paglitok dai nato sa ngalan nga Jesus, ato di ay giila ang gahom sa Dios sa pagluwas. Mao gani kung mahadlok ta o kung magampo ta, moingon ta in Jesus name. Sigon pa sa Mateo 1:21, tawdgon siya og Jesus kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Ang ngalan ni Jesus di ay nagdalag yun og paglaom sa tao, tanan nga tao nagtuo. Bisan pa sa atong kalisdanan, ang iyang ngalan usa ka pahinumdom nga adunay kaluwasan. Mao nga sa dihang magampo ta, dili lang nato ginatawag ang usa ka ngalan kundi gitawag yun nato ang atong manluluwas. Ang ngalan ni Jesus mao ang tubag sa atong kahadlok ug mga kasakit. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang atong pamalandong karon nag-awhag nato sa pagtan-aw sa atong kaugalingon ug sa atong relasyon sa Dios. Ayaw tuguti nga ang kahadlok, ang kasina, o kaugalingon nga interes maoy magdala kanato. Hinuon, ablihi ang inyong kasing-kasing sa pulong sa Dios ug sa iyang kabubuton. Kung nakasala man ta, aduna paggihapoy oportunidad sa pagbalik o pagbag-o. Ayaw kalimting nga ang plano sa Dios alang kanato puno sa paglaom ug kaluwasan. Mao nga saligi ang Ginoo sa tanang kahintang sa inyong kinabuhi. Kay siya ang magiya kanato padung sa tinuod nga kalipay o kinabuhi nga walay katapusan. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing.
Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.